Hello guys, my name is Reynan. Welcome to my vlog. Yay! Hanasa, oy! Dupik man ko sa akong kuan, oy! Hi! Hello guys! Nay, ako mga bibi dire. Ako unang busy. Kasi go, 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 go. Kani pang Hi! Ka mga nice people, ka mga maritis. Our vlog for today, purchasing DXN product. So, karon ka mga nice people, ka mga marites, magbagot-bot na usab ako. Hangtod karon until now ni apat because tungod kay maayo ang ilang produkto sa DXN product. Tuguti ko ninyo sa akong pagbagot-bot karong buntaga sa inyong atubangan. Okay, karon gikan sa pagka-vlogger hangtod sa maninda og coffee. So, akong itry ang akong pag-introducing sa coffee kay tungod kay proven anti-stand, my tummy is Sexy na. sexy na. Kuha natin, 32, Tuwang na lang 30. ugamay nga muhanip dire. So, Di na parihan nga kari tingin ang eh. focus nato diri sa tiya no. Busy pa ang kuan kanang sales lady or unsa man ka? Unsa may imong sales lead eh. unsa may imong kanang Sabay. position sa unsa imong position sa SA. DXN? DXN member, DXN promoter. Ay, isip ko. Tapos Okay, maotog ka mga nice people atong abangan og mahalinan ba ta ingani, di ba? Ako nang bana ha. Ako nang bana way manglabot kay ang manglabot naay dakong sanggot. sanggalam. Si May si May Ang dito manglabot sa kabuotan. na, Sa jatong pinalanggang iyang bana. Ay, naku. Pila nakakatuig diri May? Murag 14. Natubuan na ka og bata diri May, nyawa pa kay bata. Nagpalaigit na lang bitaw. Nagpalaigit naman siya. Natabuhan ng itlog. Tapos adira tong kuan ha, kapsul. Diya ang hinubig katong cha. Diya. Korea. Oh, Korea. Ingna na mga pagluti ay. Oh, sige. Okay, salamat. Marina, ente. Ha? Okay ka mga nice people, humana naman ta nag-purchase sa DXN product mo o humana usab kita nakapaninda kay tungod kay dito po sa merkado na malit og sudan og dapong paninda sa atong kape. Natingala ko kay ang akong giandam nga labunon wala may nag labad sa labhanan. So mauto nga ang diretso ko og adto sa balay sa Tiglaba. Pag adto na ko maudi ito nga siya naka-duty o panglaba unta karon kay kuan man kanang nayalid ay siya na hyperacidity siya. Uli na ko gikan sa ilaha o diretso na lang sa pugo o panglaba kay naandam naman nato ang halambunon. Mao ni na nanglaba ko dali-dali ko og lingkod diri as labhanan. Humot ang atong labada karon ha, sumot kaayo. Mao ni nga humot ang atong labada karon kay ang akong gigamit nga sabon mauni cherry blossom nga syrup kung nakaangay po ang akong duha ka ana kay humot kaadyo ini kauga sa atong nilabhan mauni ang scent nga atong gigamit sa syrup product cherry blossom mauni ka mga nice people humot kaayo ganahan ko og panglaba diri tungod sa syrup syrup humot lang kaayo humot kaayo so mauni ka mga nice people. Update na lang usab ako sa sunod natong activity today. Humanata ka mga nice people sa atong pagpanglabas, so magsampay na usab kita. Kini daan ni nga mga nilabhan. So karon magsampay na usab kita kay ganina pag humanahog laba nagsampay ko pero wa na human. So ato ning humnon ang atong pagsampay. Before tabag padayon sa atong pagsampay, kining mga uga ato na ning ipagawas diri sa atong paypayan area. Ni ang nangaginahong nilabhan ni atong huibis. So karon Lunes na. Unsa man ni? Unsa pa man na? Basa pa man na. Maungwa ta nakapadayon sa atong pagpamaypay ganiha so human sa atong pagpanglaba kay na pa man koy giasikaso nga lain nga mga gimbuhaton. Dito ko gikan sa barangay hall mo balik pa man gani ko kay mag-announce kog utro nga adunay meeting sa among chapel. Kay hapit na mo pista ang among Santos nga si San Lucas karong Oktubre.
So inikahuman na to diri amo adto ta sa chapel ni San Lucas kay manghinlo na usab kita, manghinlo kay nagpa-presidente man lagi ta. Ambot ba? Ako may ilang gipili nga presidente sa among kapilya ni San Lucas dili sa amo kalye. So ako na lang gidawat kay ilamang kong gi elect. O karon na human naman ta og sampay adto na pud ta sa chapel para magpadayon ta sa atong pag-cleaning adto sa chapel kay maulagi nga naatay meeting unya. Cherry blossom pa rin tayo ng sir. Oh, mayroon pa rin tayong cherry blossom para ilagay sa map. Eh, punta mo na ako doon, Kel. Hehe, nahirapan na ako. Nahirapan na ako eh. Kaya ito dan. Obe, help me. So, Oh, tinulungan na ako ni Raquel eh. Nahirapan. Hi, mga bibe. Ay! Diskanta sa aming layo. Chapel. Sige na una. Humanata diri. Humanata diri mag-cleaning. Sumuadto na punta sa pag-announce. Okay ka mga nice people, may abot na ta sa atong barangay hall sa Sunados. May anganita mag-announce. Anhita mag-announce sa atong meeting para sila dili makalimutin. Tilan para sila ay hindi makalimutin. Pasudla ko, George, sa maayo. Ato mo pasigaon og daghan. Maayo. Maayo. Pastilan ako ra dito sa taas. Na. Maayo, George. Maayo. Pasudlo na ko Ginoo ko. Hangnaw nang luspad naman eh. Mga alas 3 sa hapon dili nako. Atong usbon og pahibalo kay aron sila dili makalimot. Okay, ka mga nice people, mauni ang among session ng luto. Nindot na. Among barangay session hall. Nindot tayo. Naay among diri ang paging. Oh. Naay among paging sa among barangay. Maayong hapon na tong tanan. Akong usbon sa pagpahibalo. Isip Kristohanong pagtuo diha ni Kristo, ubos sa akong paghangyo diha kaninyo. Ako nagpasabot sa tanang ginsakupan sa San Lucas Chapel, nahimutang sa may NL Fernandez Street, Zona 2. Adunay meeting nga atong pagahimuon karong gabi Ang oras alas 7, September 26, 2022. Para atong pagahisgutan ang atong kapistahan ni San Lucas karong buwan sa Oktubre. Ang inyong presensya sa pagtambong importante kaayo kay wala ako'y mahimo isip chapel president kung wala kamo. Manghinaot ko ang inyong pagpatalinghong. Daghang salamat ang nagpahibalo Alma Asilom San Lucas Chapel President. Mauna to ka mga nice people. Madyo pag nangauna naming mga bata dire. Napay ang visitor mga bata. In the name of the Father, of the sige balik. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Angel of God, my guardian dear, to whom is love commits me here. Ever this day, be at my side, to light and guard, to roll and guide. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Right hand, baby, right hand.
Hello. Hello, guys. Hello, guys. My name is Reynan. Welcome to my vlog. Hello, guys. My name is Reynan. Welcome to my vlog. Yay! Hanasa, oy! Lupit man ko sa akong kuan, oy! Hi! Hello, guys! Hi. Nay, ako mga bibi dire. Ako unang visitor sa among meeting. Again ko no bibirinan. Hi, guys. Okay. My name is Reynan. Welcome to my vlog. Wait! Ako si Arion. Hi, guys! Sige, ikaw. Hi, Hi, guys! My name is Arion. Welcome to my vlog. Sige. Kami ni Papa dito. Nakidana. Oh, very good. Sige, kay Aron. Babay na, bibirinan.